dili lang ni basta-basta nga imbitasyon, apan usagayod kini ka seryoso nga tawag. Jesus is clear. Being his disciple is not just about following him when life is easy, but about giving our whole heart and life to him. Bisag unsa pa kalisod ang atuang maagian. Atong tan-awon karon ang tulo ka punto sa pagpamalandong nini atong ebanghelyo. Una, unaha ang Dios labaw sa tanan. Jesus said, "If anyone comes to me and does not hate father and mother, yes, even life itself, he cannot be my disciple." Mga igsuon, wala kini magpasabot nga literal natong dumtan ang atuang pamilya. What Jesus means is this: ang atong gugma kaniya dapat mas labaw pa sa tanan. Kung naay conflict between our love of God and our attachments sa kalibutan, ang dapat gayud natong unahon sa kanunay mao gayud ang Ginoo. Karon mamalandong kita. Kinsa man ang number 1 sa akong kinabuhi karon? Is it money? Family? Career? Or myself? Or is it Jesus? Kinsa man ang una sa akong kinabuhi karon? Ikaduha, tan-awa kung unsa kabililhon ang pagkasumusunod sa Ginoo. Jesus used the image of a man building a tower and a king going to war. Before they decide, usa sila mo desisyon, they must count the cost. Ilang bana-banaon ang tawo, bana-banaon niya kung aduna ba siya ikahuman sa tore nga ipatukod. Ang hari, iyang bana-banaon kung makasukol ba siya sa laing hari, kung makigubat siya. Dili ni sama niya ng atong issue karon nga flood control. Bisag walay igo nga budget o adunay igo nga budget, kuhaan. Diha-diha matumpag dayon. Being a disciple is never cheap. It requires discipline, sacrifice, ug pagdala sa atong cross matag adlaw. Following Jesus means letting go of sin, forgiving even when it hurts, and serving even without recognition. Akong utruhon, ang pagsunod kang Jesus nagpasabot diya sa pagbiya sa sala, pagpasaylo bisag lisod, ug diha sa pagpangalagad bisan pag walay mo dayeg kanimo. Karon mamalandong kita. Andam ba ako nga mobayad sa presyo sa akong pagka-Kristiyano? Or gusto lang na ako nga mosunod kang Kristo kung hayahay lang ang kinabuhi? Ikatulo, ang tinuod nga kagawas nun makita sa pagtugyan nimo diya sa imong kaugalingon. Jesus ended with this: none of you can become my disciple if you do not give up all your possessions. Mga igsuon, lisod ni paminawon. Labi na kung atong gihuna-huna nga ang tanan nga anaa kita karon, mga tigayunan, bahande, mga butang, ang posisyon nga naa kita karon, atong hinaguan. Kung maghuna-huna kita nga ato kini mga hinaguan, lisod kay ni kapagabuhaton. Pero mga igsuon, mao man kini ang kamatuoran. Kung isalig nato ang tanan sa Ginoo, diha gayud nato makaplagan ang tinuod nga kalipay ug kalinaw. The more we cling to the world, the more we are burdened.
The more we surrender to Christ, the freer we become. Kung padayon kita sa pag-apas sa mga butang kalibutanhon, magmasulubon gayud kita. Apan, kung atong ihatag ang tanan sa Dios, magmalipayon ug mamahimo gayud kitang gawas nun. Karon mamalandong kita. Unsa man ang mga butang nga makapugong sa akong pagtubo diya sa Ginoo? Andam ba ko nga musalig ug isurrender ang tanan diya kaniya nga akong Dios? Mga igsuon, the gospel today is very beautiful. Jesus is not looking for fans nga mudayeg kaniya. He is looking for true disciples. Disciples who put Him first, who are willing to carry their cross, and who surrender everything into Him in His loving hands. Yes, it is costly to follow Christ. But remember, the cost is nothing compared to the reward of eternal life with Him. Hinaot po.